Okay, Myers. Uy! Ulan days! Ulan days! Ulan! Ulan na kayo! Yamir na! Ulan! Woo! Ulan na mga kasilingan! Ulan kayo! Woo! So maunay karon. Ulan! Ulan kayo! Ako'y aking! Ulan na king! Dag! Ulan na dis! Ito mabis! Muna yung farmer guys, kailangan magpaulan-ulan. Ulan-ulan. Clear na to. Ulan dis. Ulan na dis. Tsada nito wala to ani kinaulanan ta. To dito sa atbang, baling ka kusog yung ulangan. Atbang. Bentanay oh. Kusog ulan. Ha? Oh, naog ko nang nimog sapa-sapa, lumay. Pag mapusag ulit, bigyan niya po mga 30 seconds kaya ako agad yun. Yeah. Okay, pang vlogs man vlogs. Welcome to my vlogs. So kay na basa na mi aton masilong mi wa na laman. So basa kay mi oh. Aking! Para ka na basa. Luyang iro si Atom, wala na mag-usang iro. Tago mag-usang iro. Mirna in the house. Banat leg. Banat. Banat pugas bisan ulan ah. Banat. Arisan. Atontong abatu. Bulanan, bulinan. Bulon-bulunan. Darang ko ang bunlay, dahil ko nagbugas noon. Ako nakatiwas. Kaya mo na siya. Ay, nangusog na po do. Woo! Yay! Yo! Yo! Nindot kayo ang ulan. Yo! Ang ulan. Yo! Mirna, shout out ya Mirna, ulanan. Yay! Ulanan ya. Shout out sa among iro nga to ara nabasa mong ulan. Wahoy, ginamag na mi ani ron. Naro ang ulan oh, tudlo. Ang tulo sa mga ulan tudlo. Sa ulan siya. Okay, Myers.